Hello guys. Unta guys. Paniod to ni nako ba. Taod-taod na day ko naabot ikan sa trabaho guys. Unta kami ko kalabaron ng ulo ba. Sige nga. Labad atong labad pa sa financial. Habo katas tong trabaho. Lalim mga tagkwarta guys para sa mabuhi. Kaon ka sa kutur dyan mong tiyang ka na kay gustong nakaunon sa nga lain kita tanan namandun dito makakauntag mga lami-lami. Kaming mga pobre guys zira ra panahon nga makakaon makakaon ka sudan to ko ginamay ba pero inutang ko ni sa kong suki. Lang naman tagal. Gahapon ako nalisa nga putlanan ko kurente. Pasalamat na sa taong ko sa akong kuaanan o kwarta. Tagaan ko dahil nakabayad kang kurente gahapon guys. Sunod buwan lain na sang problema. Wala naman yung pobre guys. Labang lang sa itong mga problema alaw-alaw. Dagan lang sa kada buwan. Tubig, kuryente, wifi. Pero sa una guys, nagagmay pa na akong mga anak. Buhay bayad-bayad kuryente kaya sa bukid man nagpuyo. Suga lang gamit ng kampaneriya na din gas. Wala wifi sa bukid sa una. 1980s.
Ayaw naman guys, nagsugap makagbayran nun. Layo ng lahi na kadlayon yan sa una. Ari kag syudad. Bayad kag tubig. Bayad kag kuryente. Nagpalit kag ubutin o gasol. Na ako gasol guys. Dugay na ginoo na tubili. Wala lagi may kapal ikat patubil. So, saan na? Pabukid pa. Kahoy eh. So, ginod kahoy. Yan ang problema. Kaya na problema eh. Ma-order ko guys. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Amping ta tanan. Og laban lang ta sa akong Facebook page guys. Mao naman kami ato untag makagrasya na ta dinhi. Mao ito guys. Amping tanan.